Pati na. Ini ako ani shot bay. Mulai ba murag bukid? Uli ko kol kay. Unsa ni nga puro ko akol? Murag tres mapakali. Tay diha mi sa kuno nag kuno construction ba. Bisa maparat. Laag lagi medre kay ngitag tuba lagi. Babay kuya diha. Pagkasanan kol. Wala may kuya sa tao pero ang wakwak na mo kung mag-atang mo ako daw. Dunggan. Seriously, what the fuck? Ari mo ko kuya akol. Na may akong nadunggan mo istorya. Nga mamugno ra begitu na. Ay, kau buhay mati. Sama ni mong uli tao. Totoo. Buwan. Oh, dali kino mo. Ibig gabi na ba? Tinood na kol nga naay. Ayaw di ma. Nagani sa na pro 4 nga. Nagani motor dihang gigukul gali. Nagi sakit bata. Dali uli eh. Mga usang rasa po din ang mga sila. Ano nga mga alas 10 yung kasagara? Ayaw di ma. Ayaw mo kumpiyansa dire. Gago. Pasat na Nicole, kagabi ng libro ba may? Aging anino. Ha? Sama to Col? Nagbayas din na kalit. Nagbayas na. Asa ba ko na natakdan? Tayo no? May bawat mga libo. Ano yun? Iya, di na sila natatiwas wala. Eh, tiyo so. Papasay ko ulit. What the fuck? Kay, mula ko para ba mo? Ulitin tayo. Bilhin na ito eh. Ayaw di ma. Ha? Kamadlok. Punta mahurot na. A few moments later. Uy. Wala naman na yung suod Col. Ah, Nya. bulag-bulag ta kay gabi naman. Nanginim ko ulit Col. Oo. Ha? Gabi. Oo. Salamat kay Col ha. Sige. Balik naman yung pohon Col. Ha? Pag amping mo kay sunahan kay Pohon lagi Col. ko lagi. Bukbuk ka naman. Diha ko to sa inyo habi. Ano ba? Di nahadlok mo tong giingon ni Angkol ba nga. Ari wakwak lagi no? Werte na yun tayo. Ano lagi na? May wakwak ni. Kainom ta. Totong Ihatod ko. Ayaw di ma. hatid ka. Ha? Yung balay kapit. Layo lagi ka maparat. May wakwak. May bala na. Luka na eh. Murag ngit-ngit man. Di lang siguro siya musabay. Ayaw di ma. Maproblema po ko ni Kuli. Huwag ko'y kauban. Di ra ko kay. Di ko maproblema. Doon lang mong balay. Wala lagi na wakwak lagi. Kabla ka. May pagwa. Kaya na. May pagwa kumkuyog lagi nimo lagi. Siguro ko. May wakwak. Balik na rin. Inaraw ko niya. Bugos ko ani. Mo trabaho po ko ba. Ako. Tanawon lang ka na ko niya. Lanto-lanto lang ko. Anya sige. Lang. Puhon, puhon na. Sige. Hindi ko. A few moments later. Kinsa man ka? Mababae magkagulalaki. Pakita na ko. Ako na may hinunod. Hadlok ko nimo. Pakita. Wa ko mahadlok nimo. Kini, naisa. Nampay kayo. Kakatunon yun ako ni. Kau makwaka ka. Gi, pakita na ko. Hey! Mahadlok ko ba? Ayaw ko!
Ikaw, wag ka. Ayoko! Masama ko kahal! Harus na ganyan ka. Sige ka Masama ko! Tagam ka kuha ka. Kasakit na Birkinan jud ko! Bullshit na tumubuga doon! Naberginan ko! May pagwala lang ko nagwak-wak-wak itong panawaya to! Moises! Pusa ang wakwak. Pwede pang Virginia sa wakwak. Sana all. Tagam, kagatan to. Silaw yung wakwak. Werte na yun tayo. The next evening. Ya, kumusta man gabi? Naiwak-wak? Buak. Wakwak. Pwede pagkawakwak ka ay. Pusa ang wakwak. Huwag mo kayo balik na ganda gabi. Sa pagbalik ako, pusa ang wakwak. Sa, yun sabi din day. Virginia, wakwak. Uy, Uy, pistot na. mo ganing balik ko kuno kay mura kong nahigaan ba? Huwag mo, huwag ka na kabrasan mo, lawas na. Uy, kamras uy. Uy, Bae man, na wakwak. Mo ganing balik ko ron kay ako na po siyang tirahon ron kay magpahubog-hubog ko. diha na. Uy, awang mo na wakwak ka na yung matirahan mo day. Tapi na siya pamuhubog mo siguro ko na. Basta kay Ay, ikaw lang. Ibusig, ikaw na may naka... ako regay mo pa na ron. Mo bitang ani ko kay magpa-hubog-hubog ko. Ano Nya. ka, wakwak ka? Sana oras ron. Kay mo Ulasan na ba? Si, Mauli na ko. Kaya basig na ron, basig mo kan tumong Sige. sa oras ba? Ha? mo, tanaw mo ko na busig. Kaya mo pa, hubog-hubog na bugo. Gago. Tagbo yun Ano mo ka, ka kanina. wakwak ka? Katira day. Tira ito, tira. Hindi A few moments later. Hubog-hubog way. Pwede rin ito napita tong wakwak na kumitirahan ba? Na ano po ka? Tingog na po ka? Re! Pakita lang ko! Pakita lang ko sab! Murad! Mao man ang gabi. Lalaki, oy. Manyak man kayo ni. Pakita lang ko! Naog re! Karoon ka, wakwak ka! Ayaw ko matika! Napubog-hubog na pug ka! Doon ka adlaw ko ka! Naglakaw, buisit kay ka! Manyak kay ka! Padabaw na ko! Ayaw di ma! Kay mga manyak ng takaw na rin! Wak! Wak! Wak!